ibayaw ko matag karon ug unya dagway mo pangitaon ko ikaw lang ang iyan sa among pagsimba ikaw lang ang iyan sa among pagsimba dili matukip ang imong kaayo diri ka namo o Diyos labihan ka dako ang imong gugma diri ka nako Jesus walay sama kanimo nga mo pa sa ilo kinabuhi ko gibago mo matag karon ug unya ngalan mo ibayaw ko matag karon ug unya ngalan mo pangitaon ko ikaw lang ang angian sa among pagsimba ikaw lang ang angian sa among pagsimba dili matukip ang imong kaayo diri ka namo o Diyos ilabihan ka dako ang imong gugma diri ka nako Jesus walay sama kanimo nga mo pa sa ilo kinabuhi ko ibago mo Mayang adlaw sa tanan, ako nagalaom og nagaampo nga naa mo karon sa maayo nga kahimtang asam mo karon. Sa dili pa ta moadto sa unahan, mangayo sa ta og giya tabang sa Ginoo magampo ta. Labing gamhanan namo nga Dios, Ginoo, salamat niini nga higayon nga diin makatuon na sad kami sa imong nga pulong. Namdagi matag kasing-kasing gunahon na amahan din na amo kining masabtan ug maaplikar sa matag usa namo ka kinabuhi o Dios sa pagsunod diha kanimo amahan. Amo kang pasalmatan ug dalaygon ka sa wala katapusan sa ngalan ni Jesus. Amen ug amen. Karon nga bulan sa sa Mayo, aduna sab kitay bag-ong series, topical series sa Mayo. So maghisgot kita og kaning call to glorify God. Tawag para maghimaya, mag-glorify sa Ginoo. So karon nga semana na ay family, sunod na ay church, sunod na ay community, na napoy workplace, kana ang ato ang paghisgutan karon nga bulan sa Mayo. Call to glorify God in a family, call to glorify God in a church, in a community, and a workplace. So now,
Karon, focus ta sa family. Kung ako ning gitaytulan og call to glorify God, gitawag ta maghimaya sa Ginoo sa atong nga pamilya. Ug ang pangutana, kinsa man ang gisunod sa imo nga pamilya? Nga ato nga teksto makita diri sa Josue 24:15, mao niyang usa sa mga famous nga mga nga verse, nga passage nga ato makita when it comes sa family. Actually mao pod ni ang amo ang sa amo nga pamilya. Personally sa amo nga pamilya mao pod ni ang amo ang bersikulo nga amo nga gikuptan. Amo ning family verse. Josue 24:15. Kung dili ka mo andam sa pag-alagad kaniya, pagpili karong adlaw kung kinsay alagaran ninyo. Ang mga Diyos ba nga gialagaran sa inyong mga katigulangan didto sa Mesopotamia, o ang Diyos ba sa mga Amorihanon dinhi sa yuta nga gipuy-an ninyo karon? Apan alang kanako ug sa akong pamilya mag-alagad kami sa Ginoo. Apan alang kanako ug sa akong family mag-alagad kami sa Ginoo. Ang Dios ng panalangin ng daan sa mga pulong. So now kari si Josue or si Joshua, gi-challenge niya ang Israel, ang gamay lang nga context, gi-challenge niya ang Israel nga magbuhat sila intentional nga pagpili nga mag-alagad sila sa Dios. Gi-emphasize ning Josue or Joshua nga dili ta mag-compromise kung unsa man ang naa sa yuta nga ato ang gipuy-an karon na ay mga Diyos. Ang uban mga Amorihanon na diri nagsimba og mga sapa, bukid, bato, kahoy, mga Diyos. Mao nang intentional gi-challenge ning Josue ang Israelites karong adlaw pagpili mag-alagad ka po sa Dios o sa mga Diyos ni ining dapita. Gi-challenge ning Josue, nagiklaro ning Josue ang pagserbisyo, pag-alagad, pagpili diha sa Ginoo. Dili ni siya nga passive nga choice, kundi active. Buot magpasabot, adlaw-adlaw pilion, adlaw-adlaw buhaton. Mao nang makita nga naay grabe ang dedication nga ibutang nato ma-require na nga kaya nimo i-reject ang grabe nga mga cultural nga influence, grabe nga tradition nga nagpalibot. Samta karon ato man sadang masinati, maana magay nang uban, maomay na matan, maoy pa kamatyan. Maana magay nang uban, apan ato ang tan-awon ang kamatuoran. So now ang famous nga phrase nga atong makita diri karing naa sa kinatapusan, apan alang kanako ni Josue og sa akong panimalay, pamilya, mag-alagad kami sa Dios. Mao na ato makita nga adunay lig-on nga function, adunay personal nga declaration nga commitment ning Josue nga mag-alagad siya sa Ginoo dili ngadto sa mga Diyos. Ato akong makita diri nag-emphasize siya nga si Josue usa siya sa head sa ilang nga family. Sama sa ato nga pamilya usab karon ang mga ginikanan. Sila ang adunay dako nga katungod, ang amahan adunay dako nga katungod nga kinsa man ato nga pilion alagaran sa ato nga pamilya. Ang tinuod ba nga Dios? Tawag ta maghimaya sa Dios or ngadto sa mga Diyos. Now, again, call to glorify God sa ato nga family. Kinsa man ang gisunod sa ato nga pamilya. Adunay tulo ka butang nga atong pagatan-awon karon paghisgutan. Una, si Kristo ana ba sa imong panimalay? Ikaduha, ibutang nato si Kristo sentro ug una sa ato nga pamilya. Ikatulo, atong i-exhibit o exercise ang tinud-anay nga pagtuo diha sa ato ang pamilya or home or balay or puloy-anan. Technically, family, diha sa scope sa family. Mao tulo ka butang nga atong pag-istoryaan. So una, aduna ba'y Kristo sa imong nga balay, sa imong nga family, sa imong nga pamilya. So now,
Mao ni ang usa. Under ining primero, mao ni ang una usab. Ang pamilya adunay critical nga role sa pagpasa sa mao nga pagtuo. Manang kanang gitawag natog tinud-anay nga pagtuo. Ang pamilya adunay critical nga role. Anong critical man ni nga role ang atong makita diri. So now, og aduna tay makita ang mga butang or mga tao or mga dapit nga gitawag nato or gilabel nato nga religious. Kung aduna man tay makita, suppose mag-start na sa ato nga pamilya. Tungod kay kadaghanan karon aduna tay makita nga nagpakabutabungol nga ilang girace ang ilahang anak nga dili subay sa linya nga lahi ang pagpadako, wala nakaila sa Dios, nagkatibulaag, siguro ibutang sa natong inana nga nagkatibulaag, wala natarong og panton, wala natarong og pagkadisiplina. Subo pa malandungon pero aduna poy mga pamilya nga inaana. Ato ang makita. And then kung dili na to buhaton, ingon nga kita Kristohanon, adunay tinuod nga pagtuo sa Ginoo, ug dili nato nga buhaton sama ta ni ana nga pamilya. Kung dili man din nato buhaton sa ato ang kaugalingon nga pamilya. Kung ado sa kalibutan ato aduna tay gitawag nga kanang worldly nga violence, aduna po tay gitawag nga spiritual violence. Kung kana dili nato buhaton ang pagpasa sa ato nga pagtuo ngadto sa ato mga kaanakan, ngadto sa ato mga kaig-agawan, ato mga kadugo, mga hinigugma, nakabuhat usab kita og spiritual violence. Inana. No, mao na true story ni siya didto sa Russia kani si Khrushchev, chief deputy siya, usa sa mga chief deputy ni adtong 1964 nga iyang gi-critics ang kaning mga West or kanang mga Americans, iyang gi-critics nga unsa man na yung pagpadako sa inyong mga ano ko nga mga liberal naman na kayo, mga nana, iyang gi-critics ang kanang sa West. Apan ang iyang attitude towards sa mga Kristohanon kay worse pa ning Stalin. Grabe niya ka lalapod iyang attitude. Murag sukwahi siya og atong ibutang. So grabe kay again chief deputy siya. So nagsugod siya, iyang gi-prosecute ang mga Kristohanon. Tausan sa mga totoo is iyang bilanggo, iyang gipriso. And then na-label nga to nga ang mga Russians tungod ni Khrushchev, ang mga Russians is nahadlok sa gitawag na to Kristohanon, Christianity. Gikahadlokan ang Christianity ni ana nadto nga time. So ang gibuhat ni Khrushchev o sa mga tao, ilahang gi-force, meaning gamitan nila kusog nga i-separate nila ang anak ug ang ginikanan. Inana ka ibutang nato kalala. Gi-separate nila ang anak ug ginikanan. Sa kana nga paagi dili mapasa ang pagtuo. Kana nga paagi nga pag-separate is dili mapanton sa ginikanan ang iyang anak, dili matudloan unsay sakto, dili mapasahan sa tinuod nga pagtuo. Mao nang critic ang naay critical role ang pamilya sa pagpasa sa ato ang faith, sa ato ang pagtuo. Aduna ba si Kristo sa ato ang panimalay? Daghan usab nga pamilya nga nag-neglect sa ilahang duty. Dili lang kay naatay critical role, apan usab na apoy ang pamilya nga gilimtan gid nila ang ilang responsibilidad, ilang duty. So now makita nato nga nag-decline or gamay na lang ang family siguro nga mag-usa og mag-devotion, nga mag-usa diha sa panag-ampo or mag-usa nga magsimba. Nindot tan-awon nga ang pamilya nga mag-usa magsimba, mag-usa nga mag-ampo. Devotion, maka-remember ko ani sa una personally sa ako ang kinabuhi is alas 4 pa lang sa buntag ipukawon ako ni mama kay mag-devotion mag-pray doka pa kayo, piyong-piyong pang mata. So inana apan actually sa kato nga paagi na ami silingan nga
ibutang nato nga na-convert siya tungod ato. Tungod kay ang kanang nga silingan namo is kanang palahubog siya ang kanang murag kanang into music ba, mag-inom siya ang tiktokar like kanana. And then sing mama is motokar sad siya and then musing. So, sayo sa buntag, mumata sa diya, and then maminaw na mo nga mag-devotion. Eventually, nahibawaan lang to na mo, tungod kay mao ang iyang testimony pag na-convert niya siya. So, tingali, hunos, mao na ang paagi sa Ginoo. Sa inana pa lang nga paagi. Apan, again, subo pa malandungon, daghan ang mga pamilya nga nag-neglect or ilahan ng nilimtan ang ilang nga duty diya sa devotion, together, pag-ampo, bisan pa sa church attendance, ginayangon ko na mag-usa og simba. Now, sa katong na mga anak, na mga apo, inana basad ang ato ang commitment sa ato ang pagtuo. Na ay mga tao usab nga ato makita nga wala sila kasiguraduan sa pagtuo ni Ginoong Jesucristo. Dugay na sila nga nagsimba apan ignorante sila sa Biblia. Aduna usay mga tao nga atong makita nga ang ilahang panghunahuna mao gitawag lang nato spiritual thoughts ra ba ang ilaha, dili jud ingon nga kanang real nga pag-ampo jud, like spiritual thoughts lang. Then ang ilang nga values gi-shape pinagi sa kalibutan, dili pag-shape pinaagi sa Ginoo. Laha mga pagtuo, ungod na mga pagtuo naagi hapon kan mga fads, fantasy, mga tuo sa ato apa. And then si Ginoo sa Kristo nagdemand siya og full commitment. Dili lang kay motilaw lang ta, mao day ni ang Jesus Christ day, mao day ni ang pagtuo day. Kundi full commitment. Sa maning Josue nagingon, pili mo karong adlaw paghatag mong desisyon. Simba mo sa tinuod nga Dios o ngadto sa mga Dios. Tungod kay again, sa context ato ang Israelites sa panahon nato simbahon nila ang tinuod nga Ginoo, and then eventually madugay ang panahon simba na po sila og Dios ikinana. So now aduna usab tay makita dili lang kay ang pamilya is nagneglect sa ilang mga duty or nalimtan na lang. Ato usab na makita diri sa simbahan mismo, bisan sa ato nga Sunday schools like inana nga gamay na lang ang mo join, gamay na lang ang raise up nga mga bata sa pagsunod. Again, mo point back ngadto sa pamilya, sa family. Og adunay epektibo nga kanang bitong bata, kung adunay epektibo sa kanang person's growth diha sa pagtuo, makunik na niya kung unsa siya gipadako. Example, maana ta nga maayo gining bata, so ito gini niya naabot na siya og high school. And then mo ana gid ang response sa kanang bata. Sa pagkabata nako kay naga-join naman ko og mga kanang Bible school, Bible training, vacation Bible school, mga nana naaman mi Sunday class, mga nana ma-connect siya kung unsa siya gipadako. Gitudloan man ko sa akong mama, magkantawan mi, nana mag-devotion mi, nana ma-connect na to kung unsa siya gipadako. Again, mabalik siya ngadto sa head. Mabalik siya ngadto sa family. Una nga butang, ano ba si Kristo sa ato nga pamilya? Ikaduha, atong ibutang si Kristo una og sentro sa ato nga pamilya. Again, gitawag ta nga maghimaya, call to glorify God, maghimaya sa Dios diha sa ato nga pamilya. Ibutang nato si Kristo una og sentro sa ato nga pamilya. Nasayod ba kita sa ato mga hinigugma kung asa sila spiritually sa ilang nga kinabuhi? Like maabot man yung panahon nga mawala tang tanan, tag magkakita-kita ta sa ato mga hinigugma inana, pero usa ka importante nga butang, certain sad baka sila nga magkita ta. Like inana. Diya sa unang ikaduha nga Timoteo 1:5, nahinumdum ako sa imong matinud-anong pagtuo sama sa pagtuo sa imong apuhan nga si Loida ug sa imong inahan nga si Eunice. Misalig ako nga nagbaton kagihapon sa maong pagtuo. Atong imagine
ang context ani sing Timothy, si Pablo na yang lola, yang mama hantod siya. So atong ibutang generation after generation. Naaghapon ang the same nga pagtuo, tinuod nga pagtuo nga gibatonan ning Timoteo. Ato ang nga makita diri sa ikaduha nga Timoteo 1:5. Tungod kay ilang giput first, ilang gibutang first ang Ginoo sa ilang nga pamilya. Gibutang nila sentro ang Ginoo sa ilang nga pamilya. Bisan pag moagig pila ka generation to generation, apuhan, inahan, anak, bale na mga apo na sad, generation after generation, kung maibutang nato si Kristo una sa atong pamilya, sentro sa atong nga pamilya, bisan pag pila ka generation is dili gana malimtan, dili gina ma-neglect. Sama sa buhat ning Joshua, pila na sila ka generation to generation ang nanglabay. Joshua lig-on gihapon nga nagtawag og commitment. Pili mo karong adlaw, mag-alagad mo sa Ginoo o mag-alagad mo sa Dios. Hinaot inanaw sa mga pamilya nga ato ang kaila sa ato ang hopefully inana ang pamilya nga dili sila mahadlok, may istorya diha sa Ginoo, moduol sila sa Ginoo tungod kay mao na ang personal nature sa tao. Encourage kanang heartfelt nga commitment ba ingon nga family. And then ingon usab nga pamilya is mahimo usab ta mga mahimong careful sa ato ang pagstorya mahitungod sa lain usab nga mga Kristohanon. Kay ang uban na may gitawag nga kanabang i-critics na ko example si pastor kay nagpastor siya niya ang anak kay nakiat kayo laki na bitaw nga mga mag-careful ta mga inana nga scenario or ibutang nato nga oy kanang sis imong anak kay naangadto nya ikaw nagsimba like mura ginana ba careful lang ta tungod kay maghatag na siya og like dili na siya mahimong maayo nga panag-ingnan or encouragement. So ang mga bata usab kay atong likayan nga dili sila ma-focus ato nga negative things. Lain pa ato usab nga i-develop ang habit, mga spiritual habits sa ato nga pamilya. Again, pinaagi sa pagbutang nato ni Ginoong Jesucristo first, pagbutang nato sa Ginoo first sa ato nga family, sentro sa atong family. Ato usab i-develop ang mga spiritual habits sa ato nga pamilya. Natin makita dira nga ampo kanunay, di ba? Like mangaon, magdungan, magampo, grace before meals, matulog, mulakaw, and everything nga buhaton within the family, magampo. And then mag-istorya ay, padulong, example, padulong matug, na is Christian stories, ang lagi na mag-stories, na ay mga Christian books, ato po na himuon nga habit. And then personal devotions, dili ta mamahimong motubo espirituhanon nga makahatag dayon tag-effect ngadto sa pamilya o kita mismo is wala nagbuhat na ng mga butanga. So ato nang i-share ang ato ang mga thoughts, ato i-share diha sa ato nga family through diha sa inyo unsay paagi sa inyo nga devotion, inana connect. And then di pud nato kalimtan ang church. Usahay ang family is mahimo nga last option na lang ang church. Ay di sa ta mo simba na kay bantay tag tindahan. Ay di sa mo simba kay magbantay ta sa tong pagumangkon. Ay di sa ta mo simba kay sa nato atong business. Lagi na yung mga inana mahimo og last option. Onya na lang na ang church, onya na lang na ang fellowship. Nagmahuman na ni na mga sitwasyon nga inana in which makasabota na mga emergencies, mga inana. But hopefully hod mao ni ang sakit sa karon nga modern nga family tungod kay grabe na ang kaning competition ba nga ang commitment bisan ang pag-commitment pag simba sa bisag Domingo lang pagsimba pag fellowship is mahimo na nga competition ba musimba ko di like ana ang modern nga Kristohanon
Again, to be a Christian, pwede ra kita mo against the flow. Dili kinahanglan nga mo subay ta sama ni Joshua. Dili lang kay nagpuyo sila sa mao nga yuta, mao pud ang mga Ginoo nga ilang gisimba. Dili kay nagpuyo sila na iyana nga dapit, mao pud ila nga sundon nga mga cultural influences. Sama ni Joshua nga ni Barog. Sama usab sa pamilya ni Ginoong Jesucristo. Makita nato diya sa Lucas 2:41 nga grabe ilang commitment, mag-attend sila og Passover every year, madto sa templo uban nilang pamilya. Mao pa nato ang nga makita. Again, naduna ba si Kristo sa ato ang panimalay? Ikaduha, ibutang nato si Kristo una sa ato nga pamilya. Ikatulo is atong i-exhibit, mao ni atong pagkatan-awon karon, atong i-exhibit o atong i-exercise ang tinuod nga pagtuo diha sa ato nga panimalay. Ngang first hand nga makakita o makatestimony is ang ato ang pamilya. Pinaagi sa pagtudlo sa mga spiritual principles o ibutang na to na mga standard stories, Christian stories, like na important kay ni nga to nga mapasa generation to generation. Mao pud niya nga akong nakita sa ako ang mga ginikanan nga si mama ra ang Kristohanon, si papa kay dili. And then every time og di mo join si papa, padayon ra gyapon si mama. Pud akong makita sa kinabuhi ning mama. Ikaduha nga Timoteo 3:14, apan ikaw pabilin diha sa kamatuoran nga gitudlo ko kanimo og hugot mong gituohan kay nakaila ka man sa nagtudlo kanimo niini. Meaning importante jud kay na ang mag-teach ta. Mga amahan, inahan, ginikanan, head sa family, mga lula, lolo, importante yun nga atong pagatudloan ng atong mga anak sa kamatuoran. Ikaduha, dili pwede na to nga emerge, dili na pwede na to nga ilahi-lahi na to ang life of faith. Dapat merge ni sila og unsa ang kinabuhi mo niya ang pagtuo. Dili kay ilahi na to ang or isukwahi na to. Dili lang kay makita na to inig Sunday lang. Mao ni Domingo. Buotan kayo si Lola, buotan kayo sing mama, Domingo man. Barang inana ba lahi ang dapat ato nang emerge. Dili lang kay Domingo kun dili tibuok adlaw, tibuok semana, tibuok kinabuhi ingon nga modelo sa tinuod nga pagtuo. Sometimes makita na sa mga kabataan, mabutang nila nga Domingo ra man ni matarong, siguro ang Ginoo kay mabutang nila in a box. Kailangan po ang huna-huna sa mga bata. Then, nasayod ta nga, ang Ginoo wala sulod sa box, kung dili siya ang nagbuhat sa tibok kalibutan. O nasayod ta nga ang kalibutan is dili siya permanent. O kita, aduna tay destiny. Importante nga, tudluan ato mga ginikanan. Maabot ang ato mga anak, maabot ang mga adlaw, panahon, balik ang Ginoo. At least magkita-kita ta. Importante ka na siya. Sa pag-exercise or pag-exhibit sa ato ang faith, pagtuo diha sa pamilya, dili lang kay mag-teach ta, kundi be real. Ato usab nga ipakita, dili ta magbuhat-buhat og kaning faith nga tale lang nga storyline. So ato mga kaanakan, makita nila nga dili lang kay lip service, kundi tinud-an na gid ato ang pagserbisyo diha sa Ginoo. Which mao niya ako ang again sa personally sa kinabuhi nako, mao niya ako makita ning mama. Maayo man or daotan, grabe magalagad sing mama. Bisan pag si papa mismo ang mag-persecute niya sa dili pa Kristohano na kong papa, padayon gyapon sing mama. Akong imagine siya wala siya kaila at of course niadto sila sa isla, taga Surigao akong mama, wala siya kaila, wala tanan, siya ra isa, babay, and then Kristohanon. Tinuod-an na nga Kristohanon. Grabe ang persecution sa iyahan nagpalibot niya, and then apan siya ni Barog nagpakatinuod. Tungod kay tinuod masad ang pagtuo. And then himono sab nato nga atong kanunay nga perspective or paglantaw dili niining kalibutan na kundi labaw pa.
ang kinabuhi sa langit. So, pinaagi sa pag-exercise, sa pag-exhibit sa ato ang nga faith diha sa panimalay, dili lang kay pagtudlo, kundi pagkamatinud-anon, be real, tinuod jud, pakita. So now, adunay duha ka question, call to glorify God sa ato nga family. Kinsa man ang gi-follow sa ato nga pamilya. Duha ka question, what if ang imong nga pamilya is divided? Karbang iyahay lang mo ba ang usa ka igsoon adto sa Mormons, uban adto sa sa Catholic, uban ari sa evangelical, ibutang na to nga inana ang context, or ibutang na to is ikaw lang ang nisimba and the rest kay wala lang, like inana bitaw. What if ato nga pamilya is divided? Ato na mabasa diha sa Mateo 10:16 hangtod sa 42. Ako lang ni gamay, dili na ko basahon tanan. Kuhaon na ko ang context. Nasayod si Ginoong Jesucristo ni ini nga tanan, og gahatag na siya og warning daan sa mga kasakitan niini. Of course, sakit kay natan-awon nga kita lang ang nisimba, and the risk kay ang uban wala gid ni simba, ang uban kay naa sa lain nga grupo, like inana. Kani gi-explain ni Ginoong Jesucristo, mao ni lisod ni nga mga panahon. Gi-explainan niya ang mga disciples sa Mateo 10:16-42. Gi-explainan niya ang mga disipulo nga moabot ang panahon kung dili mapanton ninyo or dili matudloan ninyo ang inyong pamilya, moabot ang panahon nga ikaw na lang usa ang magbarog og biyaan ka sa imong nga pamilya. Ana sa Ginoong Jesucristo nga grabe ni ini nga kalisod nga panahon nga muupos nimo ang mga tao, walay mo tuo nimo, matreat ka badly, and then sa ginaingon ko na bisan imong kaugalingon nga pamilya is mo talikod nimo tungod sa imong nga pagtuo, og sakit na siya. Giwarn tadaan ni Ginoong Jesucristo ni ining mga butanga apan ang comfort na dapat natong sayran nining kinabuhi biyaan man ta sa tanan, apan ang Ginoo dili mo biya, og maabot ang katapos sa mga adlaw, maubanta niya sa paraiso. Manana ang comfort nga atong makita diri sa gisulti ni Ginoong Hesukristo nga iyang gipasabot sa iyang mga disipulo. Musunod ka nako, lisod kaayo. Abot ito'y mga uban nga mga stories nga katong dato nga batan-on, musunod ka nako, ibaligya tanan imo nga katigayunan. Mura bag biyaan nimo ang tanan para mosunod ka ni Ginoong Jesucristo. Inana ka bugat, inana ang cost. Apan worthy siya nga cost. Diba? Makita usab nato diri sa unang Korinto 7:14, si Pablo nga adunay dako kayo nga effect every relationship ang kaniyang Kristohanon, pagka-Kristohanon. Unang Korinto 7:14, kay ang bana nga dili magtotoo gidawat sa Dios pinaagi sa paghiusa ngadto sa iyang asawa, ug ang asawa nga dili magtotoo gidawat sa Dios pinaagi sa iyang paghiusa ngadto sa iyang Kristohanon nga bana, vice versa. Kung dili paingon niini, mahisama unta ang ilang mga anak sa mga dili magtotoo, apan ni anang kahimtanga gidawat sila sa Dios. Grabe ang gugma sa Ginoo. Ato makita diri ang tulo ka kamatuoran. Kaning godliness adunay gahom ni ana. Ikaduha, pag-ampo ug mahimo tang example, model, good example sa ato nga pamilya. Para dili sad moabot ang panahon nga motalikdan tanan. Lisod naay mga sitwasyon sa kinabuhi nga unfortunately na experience sa uban nga mga Kristohanon. But hopefully mo nang importante kay nga atong ipasa ang pagtuo diha sa atong mga anak, sa atong mga apo. Kay dili ta gusto nga mag-iyahay ta, mag-divide ta, maglatagaw ta. Inana. Actually, ang ako ang papa is nahimo before siya nahimo nga pastor, before siya nahimo nga Kristohanon. 22 ka tuig after naminyo sila ning mama. So inana ang nasinati ning mama 22 ka tuig ka mga pag-antos, 22 ka tuig nga inana persecution, problema,
gibug-aton 22 ka tuig nagpabilin sing mama sa tinuod nga pagtuo diha sa Ginoo. And then karon nagalagad nami tibok nga mo nga panimalay Josue 24:15 mapo na nga mo nga family verse, apan kanako og sa ako nga panimalay mag-alagad kami sa Dios. Ikaw karon sa imo nga pamilya, mao ni ang challenge before nga magtapos sa ako ang sermon. Ikaw karon diya sa pamilya, wala ko masayod nga ikaw lang ba ang nag-lead, wala ko masayod nga naay mong ginikanan nga sila sad ang nag-lead. Apan kung ikaw man karon nakadungog sa mensahe sa Dios, barogi sama sa pagbarog ning Josue. Tuohi sama ang gituohan ning Josue, og alagari ang sama sa galagaran ning Josue. Apan kanako mag-alagad ako sa Dios, sa mag-alagad tibok panimalay. So now, again, imo nga pamilya mo commit ba ni Ginoong Jesucristo karon? Tinawag ta maghatag og himaya diha sa ato nga pamilya. Kinsa man ang gisunod sa emoha nga pamilya, magampo ta. Labing gamana na mo nga Dios Ginoo kami pasalmaton ni ini nga mensahe Ginoo nga reminder kanamo amahan bisan pa ni unsa ka busy sa kalibutan, bisan unsa ka gubot sa kalibutan, bisan unsa ka uncertain sa kalibutan na walay kasiguraduhan o Dios. Ana ka nag-remind kanamo o Dios nga naa ka. Naglig-on kanamo, padayon kami pagbarog, pag-alagad diha kanimo. Salamat sa matagos sa kasing-kasing o Dios nga kanunay kay naghikap nga piliun ka sa adlaw-adlaw, alagaran ka. Amo ang intentional nga decision o personal nga pagpili amahan nga ikaw nga Dios ang among alagaran dili ang uban. Wala ko masayod amahan sa matagos sa kapamilya karon nga nakatungog sa imong mensahe o Dios, lig-una usaha sila Ginoo sa imong gugma, sa imong grasya, di ba imong kalipay o Dios. Himo o Dios nga sila tibok panimalay magalagad diha kanimo. Walay lain nga katagbawan, walay lain nga kalipay, walay lain Ginoo nga grabe pagmaya nga maamong makita nga among tibok panimalay mag-alagad sa tinud-anay nga Dios. Salamat o Dios. Padayon ka Ginoo mag-bless sa matag dalunggan. Gudungog sa imong mensahe karon. Takos kang alagaran, takos kang pasalamatan hangtod sa katapusan namo nga ginhawa o Dios. Dalaygon ka sa ngalan ni Jesus. Amen og amen. Join our regular Bible study groups. Talk to our pastors and church leaders to learn how you can join. ACCF Cebu invites you to a special couples event, Love and Longevity, at City Sports Club Cebu on May 30, 2 p.m. to 9 p.m. Come join us as we talk about health and love life. See you there. Join us for TLCC Kids Camp 2026 on June 3 to 7 at the TLCC grounds with the theme Joy Sparklers for Jesus. Registration is now open. Coordinate with Sister C-Joy or Sister Maluz. Enjoy fun-filled days of worship, games, stories, and friendship. We can't wait to see you there. Whether you've got a toddler, a grade 4 to 6 adventurer, or a grade 7 to 12 teen, our Sunday school has a spot just for them. Drop in at 10 a.m. to see classes where every age learns, plays, and grows together. Calling all youth and young adults. Join our Next Gen Fellowship right after 10 a.m. Sunday service, a place to connect, grow, and walk together in faith. Join our Adult Sunday School every third Sunday of the month, 1 to 2:30 p.m. Our topic for 2026 is Christian ethics. All this to be led by Reverend Daniel Wong.
come and be part of the praise and worship team. We're looking for vocalists, musicians, sound and tech volunteers, and projection or media team members. No stage experience? That's completely okay. We train, we rehearse, we grow together. Because worship isn't a performance, it's a ministry. You don't have to be ready. You just have to be willing to learn. Volunteer and sign up now. Let's honor God by supporting His church. Kindly use the box of the back for tithes and offerings. Follow our Facebook page to stay updated on church activities.